Northern Cebu usa sa labing apektado sa pagkusukuso sa Bagyong Tino. Fam, unsay na monitor ninyo sa iyo kaganihang kadlawon sa wala pa kini landfall dito sa lungsod sa Borbon? Ses kapit gyud sa 4 ka oras nga grabe ni kuso-kuso ang Bagyong Tino sa Subo ilabi na sa Northern Cebu nga niresulta sa grabing pagkadaot sa mga pipila ka mga panimay, establishmento nga alang sa patigayon ug dikalas ug mga kinabuhi. Pasado launa pa lang ganihang kadlawon, gitumba na sa kusog nga hangin ang punuan sa kahoy, daplin sa dan sa lungsod sa Carmen. Pasado 2:00 sa kadlawon, ni kusog pa ang hangin nga nagdala og kusog nga uwan. Way hunong ang pag-uwan nga nakatugaw sa maayong pagkahinanok sa mga mulupyo nga mihiklin sa evacuation center sa Danao City nga nahimutang sa barangay Sabang. Gibanawan ang ilang evacuation center. Mas mikusog ang hapak sa hangin pasado 5:00 ganihang kadlawon. Dihang ni landfall ang mata sa bagyo sa lungsod sa Borbon. Mga kapuso, mag-aalas 6 na karong orasa pero hangtod karon mas ni grabe pa kakusog ang hagupit sa Typhoon Tino dinhi sa Danao City, Cebu. Gitumba sa hangin ang dagkong mga kabinet, mga punuan sa saging ug mga kahoy. Gipalid usab ang mga atop sa mga panimay. Taliwa sa pagkusukuso sa bagyo, adunay usa ka tagbalay nga nipaayom-ayom pa sa iyang balay. Pasado 8:00 na sa buntag, nilurang-lurang ang kusog nga hangin ug ulan. Og kini na ang misugat kanamo. Nangatumba nga punuan sa kahoy. Baha nga mibanaw sa National Highway sama sa barangay poblasyon sa lungsod sa Danao. Lapas sa hawak ang giladmon sa baha o dili na maagian sa mga sakyanan nga mobiyahe paingon sa norte ug pabalik. Nasusama daw sa usa ka sapa ang National Highway sa barangay Estaca sa lungsod sa Compostela. Kay gasugwak pa ang tubig baha ug kusog ang sug. Hinungdan nga bisan ang fire truck nga mopahigayon unta og rescue operation. Gianod, may na lang nga wa sila mada sa sug. Og luwas ra ang mga sakay niini. Ang padong kami mag-rescue mo mga 2 hours ago or 3 hours ako estimated na kung oras. Pag abot na mo ma'am kay amo na lang untang gi priority ang katong subdivision kay daghan kayo tawag daghan kay call. Sa to say ma'am dili gyud kayo sa fire truck ma'am gianod jud mi tungod sa pressure sa tubig. May mga panimay nga gibahaan. Apan ang unang naguba, matud nila miawas ang Kutkut River nga mo'y hinungdan sa grabing pagbaha. Nagsugod ang pagbaha pasado 5:00 ganihang buntag. Daghang mga panimay ug establishmento ang nangaguba. Human bahai, lakip na ang mga sakyanan ang gipang-anod. Samtang sa Danao City gahapon pa mipatuman na ang kagamhanan og forced evacuation nga gisunod sa kadaghanan. Ang atong objective is zero casualty yun naninguha ta. So gisiguro nato nga makapa-evacuate ta sa atong mga constituents labi nang naa sa coastal barangays. Not only coastal barangays pero apil na punto katong mga naa sa mga landslide prone area. So nakita mo ko nato duha ka buok atong challenges. Natay mga affected pa sa earthquake. No? Apan sa barangay Hubay sa lungsod sa Liloan, adunay tulo matud pa ka mga tawo ang nakit-ang gianod ganihang buntag. Mr. Floor nga kuan. Oh, Kita ra na mo. nakita ninyo sa sapa nga Nakuan jud sila yun asin naanod pagtabok mga motor kuan sa inahan buhian ang duha ka buok. so nakita ninyo ang mga lawas. Ya kusog ang sud. Nagkaksanay tong mga bata god. Nya ang tigulang. Ang katong tigol ang isa nauwahi nya ang kuan sa among kauban naman dito dili ko kabaw mo langoy. Ses alang sa kritibukan nga ihap sa mga kadaot nga mugna sa Bagyong Tino, lakip na usab ang ihap sa mga dakalas, gipaabot una ang impormasyon nga ipagawas gikan sa mga LGU o lakip na usab sa Cebu Provincial Government. Samtang tungod sa kadaot nga mugna sa Bagyong Tino, hinungdan nga pipila ka mga lugar sa Northern Cebu ang nakasinati usab og power interruption ug apektado usab ang ilang komunikasyon. Ses Dagang salamat, Fem Marie Dumabo.